ni sa panahon na doktor medyo betul na kuan pagkaon manibalik na buko medyo kay wala na kita nga isok niya muna problema tiningon na pabalik ko na kuan po CBC medyo itong pakuan buko medyo di balik ko dito medyo na kita pong resulta niya ningon na po ng doktor na base na kay mga kuan ba bato sa kidney daw nga gatago-tago yan ang mention mo itong agresita tambal medyo yung mahal-mahal yung tambal medyo bro salamat ko sa Ginoo medyo kay i-prayer ang putanan medyo so wala kayo bayad sa ultrasound tanan prayer yung medyo mayo kay ang Diyos atong ginawin medyo niya ang kunti ang po nawala po ng sakit medyo kaya sa'yo magod medyo musual yung medyo ito nga huwag kita laing mga igsoon sa itong mga kinabuhi ang Diyos ay atong saligan na igsoon managing nga kasaligan ng atong Diyos na igsoon pilitan niya pagsiyasan na igsoon kung kita mangyo lang mga igsoon sa mga problema, mga kalatihan isa na normal ginamay igsoon aron kuan putan na igsoon ka na pinag-isabilitian kita po ma-control putan na igsoon magamping puta megson sa atong kinabuhi megson magamping ta megson amen ug kung kadawagan megson ni atong sumad ron megson ni atong kining kong amigo megson god nga magkailangan siguro pastor ani Shirley megson Shirley kitang sanitan ba taga Santo Niño na sauna yan balay na rutanay itong anak niya Michat mo na akong mixon niya, kung nalog bakulor niya. Kadua-dua akong mixon kaya sakit-sakit pa kumpiyan, dili ang tagumad to. Ngayon siya, paminaw, nawala-wala po kung sakit sa kumpiyan. Amo to ni, kuha na lang ko, kasi sige siya hangyan yun niya, kung pwede ko no siya ilahin nga madala na mixon. Muto nga, nidayan yung may bakulor na mixon niya. Pakalayo ara pa po kinituyok ni San Carlos pagabot og giul nga sa dito terminal paway na pud may isa pertiga boya lagi paway na pud dito ni San Carlos tuyok dito pagabot dito mubiyay po gigas San Carlos mubiyay na pud na payong bakulod duha po pud ka oras pakalayo lagi naabot kami dito may mga alas 2 na hapon may igsoon nya mo po'y pagtanaw mo sa sakyanan ngayon ikuan so apiki na kayo mga igsoon na amo itong gisulayan gistrive na ko to okay man so ngon siya ningon ko nga balikan na natin ni Bayo kuhan kay uga ko ni mo dili rata dire layo makayo bulong-bulong rata dito sa doon lumangiti dagan dito di ngon siya ay paminaw na ni Bayo so mo to na muli yung mga igsoon at ano bilang adlaw na igsoon itong pwedis ni chat ko siya Bay, dayo na mo taguha bay. Chat na mo po, kaya amo absent na pagkali ko. Mga kay dayo na po balik po may batulog may igsoon para po yan lagi may igsoon. Ito nga pagka-huwibis sa gabi may igsoon nagigan na pumista na yung alas 9 sa gabi yan abot po sa bakulod may igsoon alas 2 sa kadlaw may igsoon. So kami tulog-tulog may igsoon. Tulog utang sa bus may igsoon kay airport god. Sos kay di mo gikugatulog yun sa kong sentiyo. So mo to agwantar gyud kaya kariot di abot sa terminal baway kapoy magyapon minsan di gyapon kailangan kining kuan series ba panda kay ulagan ako kadam gud may siya mo to nga baway mi kariot pagka 5 mo to na kuan may igsoon mahaw mi daan usab niadto sa tagiya sa sakyanan may igsoon mo to nga kasi naabot sila may igsoon so dito na pumisa kanang opisina kanang sa financing ba may igsoon nga ito dito magbayad ng buwan kanang sila may igsoon o ito nga ataw na niya puli ito mga 12 puli kita niron kay magabi na ang taron perter bang kuhanan ng kuha disot kaya na mo travel tagabi yan yung ko niya puka-pukawar ito si makatulog ko ba puka-pukawar ako wag ko may tulog ng igsoon na okay kabalot siya unta kay mga puli-puli niya pukawar din ko ba kasi hinoon clutching on may igsoon dili ako makatulog kay pagkakwana lagi may igsoon ito nga traffic giga pakulog traffic pag yung kaya may igsoon niya yung talang sa matarangane mo ito nga tanamig kuhan may igsoon na mag-google ba Google Map
Oh, kan kami lisod gyapon ta kuan ani kay closing dagan kayo niya lapat pud kayo medso nya napay traffic light niya masipya tag-asa ta makaliko medso moto nga ni dia miningon nga strikta na ninyo pag-abot sa unahan mo na ni agyan mo to medso nga salamat mi sa Ginoo nga sa mo pag-travel biyahe medso nga isipte ra kini medso magina pasagpi sa tanang panahon medso moto nga itong isang adlaw may isang Biyernes sa gabi may tabot may isang mga 5 na kaya ni Paway mismo mabinay medyo mga 4 minabot sa mabinay Paway may karyot na isang mga 30 minuto yung laga na po may medyo ito nga alas 5 yung may hapit na alas 6 na abot sa tanhay na isang nabuya lagi nga ulan-ulan ito dito mga isoon ito nga gaya na inerga kay traffic ng kayo mga isoon ito salamatan ako ang Diyos may isang nga yung pagkamayag safety ni ay so okay sa kanunay sa pag-travel kinanglan doon na kita kanang pag-ampo yung mga iso bisan aras tamang mga iso sa gasa tapat ka nata sa Diyos mo iso iyagitan sa kanayan ng iso sa kanunay na doon si Maya para rin sa tumbuhin nga Diyos mo iso Amen. Panghatag makapagkadaogan ni Johnner o kinsa pa nga iso. Panghatag natin. Ang wala na nalugarin na Igson, atong sirhan sa pag-ampo, ang pag-ampo ninyo, pinihatan ni Tay Oswald. Amen. Magapok ang Igson. Sa mga usapan, nalay kong ka, o Diyos, ning gapit ka sa iyong kabutagon, Ginoo. Lord, salamat. Kanunay ka o Diyos nga nagabantay, kanunay ka Ginoo, nagproteksyon ka namo Lord. Bisan pa Ginoo sa mga kabataan patang hangtong. Lord, salamat. Gikan sa among pagkatulong pagmata Ginoo. Lord, ang kahusay kalinaw, pangko namo Lord, nung kay anaagid ikaw, nagabantay ka namo Lord, ug nagahatag ka namo. Kung mga maayo Ginoo, nga mga kahikayunan Lord. Salamat sa tanang mga butang, tanang Ginoo, nga mga higayon Ginoo, nga imong pasinatik din kanay kanang. Lord, salamat. Padayon ka, Ginoo nga naproteksyon, padayon ka Ginoo nga gatag dugang pang kadasi sa mata ko sa kanamo Lord. Ilabi na Ginoo sa mga kaigsuunan nga wala karon Ginoo. Lord, pagabutang kanila o Diyos, kung dugang pa Ginoo, nga kasibo, nga naa ka, takos kang pasalabang pa, takos kang pasidungan, takos kang padakon sa mga kinabuhi Ginoo. Lord, nakita na mo Ginoo, Yes, Lord. ang mga panahon, kapipila lamang Ginoo, na lamang wa may kabalo Ginoo, wa may nasayod o ugma, sunod adlaw, simana, bulan, mga tuig Ginoo. Mahidamat na Ginoo ang mga kasakitan. Lord, ang mga bati, kung among nakita o Diyos sa laing nasod, na daw, nito man sa imong mga pulong Ginoo, nga nasod, patok nasod, gahong patok gahong. Lord, mga nakinig Ginoo, apan dili pakinig mao ang katapusan. Mga sinugdanan pa lamang Ginoo. Umbusa, Lord, amo na gayon ikaw na tumarang ginagayon ang imong pulong Ginoo nga magdinasigay na. Lord, salamat. Bahala, Lord, ang mga paghitabo wala og tuo. Mag-concentrate lamang ni Ginoo. Upadayon gayud ni Lord sa unahan na di ikaw nagayon ang lahupan hangtod sa katapusan. Bao ngayon ang iyang luwas.
Lord, salamat. Hindi ka magtagod. Salamat, Ginoo. Sa imong buhat ko, Ginoo, yung bisangon ka naman. Lord, salamat sa kaalam. Hindi kang gayit ka rin. Kinita na, Lord. Kami pasalamatan ka. Pasidugan. Di alam sa kami ng ngalan ng Jesus. Amen. Kung karang na Igsoon, nagtutang sa halad awit ng kinsaman ng anto, ang hinatalang ka na. Abot na ka na. Praise. Maayong mabuntag. Sayo nga kabuntagon na, sayo nga pangutungkol na Igsoon. Ari kina to pakyaso, nabili kina o pakyaso ng paghalad sa tubig nga Diyos tungod kay. Kaning tingog nga niya na to Igsoon, hindi man para sa tong kagaling, kundi gamiton ginato nga to nga matapusa nga talento aron sa pagpataas o pabayo sa tubig nga Diyos Igsoon. Praise. Sakit ako kahit kita nilakang alay palubang ang pagkalaan. Kinabuhi ito gikan sa ginhawa. Alay palubang ang pagkalaan.
tapos habang gihatag mo si Jesus. Ay katapusan, di masugdan nga bunga sa amahan. Di mo kong nakita, dahil kang ikagang naging kong buhagan. Angay kong silutan, naman ako kitagaan, dapong kapasayloan. Mukhang nakita, dahil kang nilagan, naging kong buhagan. Angay kong silutan, naman ako kitagaan, dapong kapasayloan. Ay katapusan, di masaktan, nabunga sa amahan. Di ako nakitaan o nadakpan, iraan niya ang tanan. Di ko kabayan, di ko tagos, abang ingatan mo si Jesus. Ay katapusan, di masaktan, nabunga sa amahan. Katapusan, di masaktan, nabunga sa amahan. Di ako nakitaan o nadakpan, iraan niya ang tanan. Di ko kabayan, di ko tapos, abang ingatan mo si Jesus. Ay katapusan, di masaktan, nabunga sa amahan. Amen. Praise God, Maison. Magkaroon, Maison. Di ta maglangay. At tuta sa papaminaw sa pulong sa Diyos, Maison. Napagkadalong tayo sa kaalagad. Pastor sa African Dilaya. Pagsugatan sa masigatong palakpak. Atong palakpakan ang Ginoong maigsoon. Atong palakpakan kapit sa palasibo. Ihaw na mga igsoon ng mga litsunon ani. Pero kana maka-igsoon kalihok karanas kalibutan. Hinumdumi mga igsoon ang kalihukan sa kalibutan wa gyud nas Biblia mga igsoon. Pero dili sab nato na sila hukman, tungod kay hukman man ang tao pinaagi mas mga binuhatan, dili man pinaagi sa pagtulunan igsoon. Ang ato karon nga topic mga igsunan ato kining itimahan og focus. Unsa man ang focus? Itumong ikinahanglan i-focus ang atong una-una diha sa paghimaya sa Ginoo. Ang atong nga tema mga igsunan, let your eyes look straight ahead. Dapat ang imuhang nilantawan tutok ngadto sa unahan og sentro og straight gayon. Muna nga daghan kay mga driver sa kadalanan o karsada na disgrasya kay daghang mga disturbances sa igsoon. Muna nga diha sa pagpangalagad kung daghan ganing mo disturbo na to, daghan ganing mga hinungdan, aday ko tatatutok diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Inuno ang mututok tas mga butan na dilit na to kaya abuto sa to kinabuhi. Mag-ampok ta mga igsoon. Labing gamahanan og may gugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa dakong pribilehiyo kagayunan nga imong gihatag kanamo. Nga kami o Diyos magpasalamat ining balay ang puanan. Salamat o Diyos sa mga kabataan unan na tumagiyot sa pinakahantong Lord. Ining matawid mga kabuntagon nga imong ihatag kanamo. Magapatalin po mausap kami sa imong mga mensahe o imuhang mga pulong Lord. Pinaagi sa balang kasulatan. Nga mangita kinig dapit luna sa matag usa namo ka makinabuhi. Magahatod kinig kadaugan kasiguruhan sa matag usa namo Amahan. Ni atong nagtuman og nagkinabuhi niini o Diyos. Salamat o Diyos, akong gihingilan ang tanang mga kakapoy kaluya. Lapo sa tanan ang imuhang gahom o Diyos, magatipik o magatabo nining mao nga dapit Amahan. Salamat o Diyos, ang kadaugan kasiguruhan na argot kanimo o Diyos. Lamang ang among buhaton nga malipay ka kanunay kanamo. Dungog himaya nga nalangyot kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen.
Salamat sa Ginoo maigsoon. Hapit sa 20 na maigsoon sa Oktubre. Sunod semana, wa na. Sa diha maigsoon. 20 City. Hapit na maigsoon. Mahuman na sa Oktubre mga kaigsoon. Mo nga sa atong pagpangalagan, kada adlaw maigsoon, kada sitwasyon nga doon na tayo mga panginahanglan igsoon labaw sa tanan diha sa financially, mao magini usa nga makahatag nato og babag. Kaya di magyud nato puna malikayan mga igsoon kay mukaabi ning ato ang tiyan. Pero diha sa Biblia mga igsoon, gikinahanglan ang atong pagpangalagad nakasentro, nakafokus sa bulaton sa Ginoo. Minungdan, let your eyes look straight ahead. Usa sa kamay ilustrasyon, for example, ato ang igsoon Brother Hinit, layo ang ilang travel. Imagine nimo 6 hours ang travel. Unya wa ka siya puli. Gikan gyud sa Bacolod, Brother Hinit. Gikan sa Bacolod, imo na siyang imagine kung mag-drive ka og sakyanan bisag aircon pa na, manakit ng imuhang tingkoy. Kay ako kinakasinati may kaigsunan nga while ko driver sa university president kaniadto, ang akong natingkoy kanunay lagi ng pukpukon. Unya dili ko makawat ang snowbird. Napagani ko snowbird dire. Kay ning biyahe ni akong Bernis mga kaigsunan tungod kay doon natay katong lakaw di kito akong plano kundi katong plano nga doon na ko'y katuwian ko ang Ginoo. Ang akong plano maigsoon nga mubisita unta mi ni Pastor Lee sa ato nga usa ka igsoon na si Pastor Paragoya sanglit ang iyang asawa na ay dili maayo pang hitabo. Kunya di naman niya kaya mga kaigsuonan mo nang gigawas lamang sa tambalanan kanang gitawag og ka-high blood ba. Nya nama ko mo'y dugo na nasa ato tingali sa auto kung unsa na nga panghitabo dili lang nato na i-clarify pag-ayo kung pamako ka adto ka bisita atong Bernis ang akong yung tuyok mao gyud ang akong pagbayad sa Norico o sa wifi. Unya naa may mga sitwasyon nga dili nato mapugngan alang sa pagtabang sa atong kausap. Naabot ko pulimide. Itarkan ako tong duha ka mga binalahi o ugangan. Unya nabalandong ko imbis maglikay-likay ko nga walay molasti nga babae nako. Nalastihan ni noon ko Lord, ikaw lagi mag-igo ani ron kay ang ako nga palisiya pa di ra pagikulay na molasti nako kay maglikay ko mga marites ba. Tinuod maguna gawas kon ako ang pamilya akong pagumangkon ako ang anak natural na nakisa pa dahil ay molastis mong motor. Inapalandong ko may isang pag-abot sa unahan ay ni para lalaki yan itong ugangan ikaw salamat ako'y kauban arestuangan loyo arestuyon ako sa dali pag-istorya may isang dili na ko i-mention kay lain maning ato alabulaton amo na may isang naabot ko pulimidik mga ka-eksyon na kundi aram na to na iskutan mga eksyon bukan sa atong mensahe muna nga sa atong pagpangalagan ba even ganit magmotor ka kung dili ka mo focus sa imong mga pag-drive siguro kung mabalin kung ano man daghang mga bato karon. Mao nga mangayo sa ako dispensa sa uban nga ato pang mahibalag na usahay dili ta katumbaya. Kay siyempre dunay mga sitwasyon karon nga iniglingi nimo ana bangga na ka. Kadaghan kaayo anang nadisgrasya kay paglingi pagbalik wa na di ay kagulkol na kay mga bato na ay mga karsada nga wala nimo kabantay may suod daghan kay nangamatay diya sa bais nga walay sign ba kanang warning device mga gi-repair nga mga karsada at napo 100 pataga labi na hanap-hanap na po ni panglantaw kay nakainom lagi mao man sa maglisod maganit ta og lantaw sa karsada bisag wa patakainom sa pagkaanang murag lami na kay pagdagan kay ning init na ning tingkoy budagan nag 100 ka pinos asa matapuluto paingon gitas kamatayon. Ingon ni anak mga kaigsunan sa atong kinabuhi dinis kalibutan samtang kita nagapaabot sa Ginoo. Dapat nakasentro ang atong una-una diha sa Ginoo. Doon na po'y naghigog diha sa kabagahan. Social media man ni maigsuon ka naglain na ta. Matupan niya mga igsuon isa po kung sa kahay hinungdan sa nga ang bana naghigog man unya gilagaw na. Unya anak ang luoy paglo piting kagmaya pag mga anak ikuwag sa ta kabalo kung sa'y problema. Sila ko'y naipalo igsoon sa ilang mga problema. Anak lang yun na. Muna nga, sa diha ang tao mga kaigsunan, makapalos ka matuoran mga igsoon, diha ka makahuna-huna
sa imuhang desisyon pag-ayo. Ato ning basahon sa scripture reading nga gibasa sa atong sa panultiho. Ato niya ginimahan may let your eyes look straight ahead. Maumangani diya sa atong pagpangalagan nga tagta kaing rason dili ta ka focus diya sa pagpangalagan. Amen ba? Kay ang rason sa tao di magina mahuman. Di kinamahuman ma-exulti sa kung saan pa. Pero mawala lamang ang imong rason o pasangin kung magbasa nyo ka Biblia. Ato na yung basahon. Kapitulo 4, versikulo 8. Versikulo 24 ngadto sa 27. Ingon dire, tutok diretso sa unahan upan ang pagsalig. Kinsa imong saligan, dapat ang imong pagsalig dinis imong kaugalingon. Kaya kung magsalig kas imong kaugalingon, sigurado sa kang makasibat. Ingon ang panultihon, ato may panultihon, basahon ko sa buat, prasta dire sa Kapitulo 3, versikulo 5. Ingon dire, salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Ayaw kayong pagsalig sa imong kaalam. Bubalik tas ato ang tema. Unsay giingon dire? Tutok diretso sa unahan uban ang pagsalig. Ang pangutana, unsa may imong gisaligan. Nagsalig bakas imong kaalam, nagsalig bakas imong kahibalo, nagsalig bakas imong pagka-professional, nagsalig bakas sa imong pagka-adunahan. Mao man ay pinakabukat sa tao kay usahay kung doon na tayo gisaligan. Mataas masa ang hunahuna sa tao. Apan ingon ang Biblia, ayaw pagsalig sa imong kaalam. Hinuno ang salig sa Ginoo. Uskon ko sa pagbasa, salig sa Ginoo sa bukos mo kasing-kasing. Ngano niingon ang Biblia, sa bukos mo kasing-kasing. Ngano man, musukot kasi mo banana ay kapikas nga kay na kasing-kasing. Ayaw. Di ba sa imong pakiksaan ningon ka, dudong inday, higugmaon jud ka sa tibok na kung kasing-kasing. Kung maingon yun ang imuhang mo diskarte ni mo ma-action rin ko, higugmaon jud ka inday dudong sa pikas na kung kasing-kasing. Musukot ka. Dili ko dili yun. Bisa kung saan pa. Muingon na lamang ka. Mangita na naman ito ba na yun? Di ba? Kaya giprantahan ko ka niya kasi kasing dili tibuo. Nakapalo na ka nga. Dili yun sa dili isa nakapokus ni mo. Kunya mo dayon yun ka. Amen ba? Maunga diha sa Biblia maikson ingon rin. Salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaalam. Kaya kung doon ay kaalam ang tao, kaalam din is kalibutan mo, kaya na ipasigar po, kasagaran. Dili biya na magsalig sa kaalam sa Ginoo, ingon maguna, ay kanak sila, wala sila kami. Ingon dire na eksod, matod pa diri sa ako ang tema, tutok diretso sa unahan, uban ang pagsalig. Wow, asa makamusalig atos Ginoo. Kaysa diya nga musalig kas Ginoo, di ka magsalig sa imong kaalam, dili ka magsalig sa imong pakadunahan, dili ka magsalig sa imong kadato. Kadaghan kay mga dato pero wa na gyud nakatabang ang kadato nila. Ngano man gikuhaan sa ilang gininhawa. Asa na mag ilang kadato? Wala na plus. Ingon dire, matan-an mo ra go dire 26. Tun ipag-ayo ang buot mong buhaton. It meaning to say, sa tanan ni mong buhaton tun iguna. Ayaw mo desisyon, ayaw mo pagdali. Mo mangganit patun-an mo sakto ba ni Ginoo, insakto ba ni, basi dili ka maangay-ani. Dapat ang imong desisyon na igsuon nakasentro o imong ipananghayran ang Ginoo, imo pag yun yung plano. Imo ba ni kabubot ko na ako? Kaya ang akong kabubuton, dili maging imong kabubuton na, bisa kung saan pa. Kaya ang pagkabubuton sa tao, kanunay na yung mapakyas, bisa kung saan. Tanaw na, kung maumangani ni ingon ang 25, tun ipag-ayo ang buot mong buhaton, o bisan kung sa imong himuon mulapos kagayon. Kung imong tunan ang imong desisyon, nung ako ni ipananghin mo, Ginoo ako ni isalig nimo, ikaw na mag-igo sa akong kinabuhi kay nasayod ko, kining akong kinabuhi gikan nimo, kanino. Kana mga tao naghikog, nakabalo ba na sila? Wala. Kung nakahibalo na nga sila sayop sa ipan, maghikog kaha na sila. Di ba nagtuo man na sila nga human sa kamatayon, impas na tanang utang. Kaya kung naguna-una pa na sila nga luyo sa imong kamatayon,
kayo naapay bugat nga silot gikan sa Dios, dili silot sa gobyerno, dili silot sa tao, dili silot sa imong silingan, kun dili silot sa Ginoo. Kadali ra kay hunuson ng imong kinabuhi ay infusikan, pwede ra gyud mag-ana di kaguthang. Ang problema, malang-alang po kang napinisra. Di ba mo ingon pagkatabang mo? Nausa-usa sa gituyuan. Kanagang lagi kong maigsoon, wala, napinta na alam-alam. Kisa may na problema. Ang pamilya. Ang pamilya, maigsoon ang imuang kapamilya. Minsan po ang problema. Kunya mo na itong desisyon ng igsoon. Ngano ang tama mo abot sa punto, tungod ka po nakailang panguna-una. Dili na nila kayang sulpaton ang ilang problema. Moingon na nga, magpakamatay na lamang tingali ko ani. Maimpas na kita kakungutan. Ibig sa social media, datang kayo. Kung doon na may problema, ayaw ginagin mo sa social media. Tabangan nyo mo o doon. Kinaamay mingon dito. Hala, sige, pagpakamatay na lamang. Huwag mo po'y nagmahal mo. Di mo sabot at agoon. Miyay. Tiwasan mo lugar. Amen ba? Mao ba gani matag-desisyon nimo ayaw indahin pahibalo dito sa Facebook Live. Imo kabuk-abuk. Mao nga niingon ang 26 ang awara ron tun ipag-ayo ang buot mong buhaton. Bisan kung sa imong himuon mo lapos kayo. Nga naman di ayaw man na nimong examine. Doon na pa'y cross-examine. It's not only examine, doon na pa'y cross-examine. Diba? Plus, nananghit ka kas Ginoo. Lord, kung imo ni plano, kung mapakyas man ko, kung sigurado man kung imo ni kabubutong di gyud kung mapakyas ka. Dili ko Ang Ginoo mo ay mohatag nimo kalampusan mga kaigsoon. Ang problema, ingon ang 27, tanawa na gud likay ang dautan ug lakaw ug tulid. O sa di ay angin atong buhaton, likayan ang dautan. Kanang mapagamatay, dili na dautan. Kisa may nagsulsol nimo anak, kisa may nagsulsol sa tao aron mamatay. Di ba dautan? Nag-ingon day ang Ginoo hala pagpakamatay kay luwason di ka. Nag-ingon ba ang Biblia nga mismo si Jesus nag-amping nimo, mismo ang Dios nangita sa pamaagi nga ikaw ug ako maluwas. Insulto kaayo sa Dios nga mismo ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus aron ikaw ug ako mahawas gikan sa kasalanan. Kisa may nagluwas sa tao, si tao dili. Ang Dios kay mismo kita dili ta kaluwas mismo sa atong kaugalingon. Kung dili kita pamagani, mangita pamaagi ka dili ta maluwas. Amen ba? Ang Biblia wala magtugan nga ikaw mauyabot. Ang Biblia wala magtugan nga ikaw magkalisod. Ang Biblia wala nagtugan nga ikaw malakansi. Kung dili nagdasig sa matang usa ka nato, lamang likay ang tanang dautan. Unya karon kay mao may tulungan. Nausap mo. Kay masayon man pagbuhat sa dautan kaysa maayo. Amen ba? Kung diya sa Kristiyano na kinabuhi, maglisod magani tagigog mas atong kaaway. Makahimog hata may sopa. Muna ang diya sa Biblia kato mapailusanon, mapailubon kanunay gihatagan og dakong pribilehiyo pabor sa Ginoo ato palaktakan ang Dios. Bisa mag-agi ka sakripisyo, bisa glutoson ka, unsaon ka, wow, tugan pidaglori na asay pinasigikan sa Ginoo para nimo. Maunay tinuod igsoon. Dili na ako na bisan ako na masinati na sa among kinabuhi. Wala mi gipasinati sa Ginoo sa iyang pagkamaayo kung wala mi magsakripisyo, wala mi maghabog, wala mi magantos. Grabe pag-antos nga among giagian. Apang karon tugar pidaglori ang Ginoo nanay nangitag pamaagi nga dili mi magantos. Wow. Ang sa igiingon diri sa Biblia, likay ang dautan og lakaw nga tulid. Besunay ko lakaw nga dili tulid, maabot bakas panmin. Sakaw, lakaw kuno nga makainom kag bahal, maabot bakas kinyoha. Di ba? Duha ka buok atras, dapay pilit, dapay
Wala, di ka maabot. Pag-abot sa inyo ha, 15 ang gutuma. O sa'yo mahitabo sa napilin, di ba imong awayo? Di wala may nilungan. Isa may sayo. Ang nabilin sa malay, o ang nilakaw na nagwandog-wandog na lamang sa dalan. Mauna, nga ingon ang Biblia, likay ang dautan. Kanang bisyo, ingon din ang Biblia, ang bisyo, makaayo. Ibin ang pag-inom. Dili. Kung sa may ingon sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 18, ang hubo-hubo, makadaot lamang nas imuhang lawas. Ninunuan, manigkapaning kamote, nga mahimot ang Ginoo pag-awit mo mga salmo. Wala nagtudlo ang Biblia. Hala, pag-inom mo, pag-hubog-hubog mo, pag-bisyo mo, pamayi mo, panglaki mo, nagtudlo ang Biblia nga ikaw mahimot ang Ginoo. Bawa na reaksyon sa ako, amigo nga na-aspindi, ingon siya nga, gabi sa karon sa pinaabit ang niyang kaso. Tanang kaso na aniya siya may gahodeksyon. Maungan iyong likay ang dautan, ug lakaw nga tuloy ayaw gayo pagtipas-tisan ko sa kalakan. Kinsay nagtudlo ani? Sunay lang gud ari ko ari be. Oh, sila na kung lakang, sunod lakang. O mula kang kukusa, asa ko pa ingon. Ang Biblia nag-illustrate mga kaisunan. Masipyat ka ni ka mo sa kalakan, dugtang ka. Si Iba o si Aran kapila nagpakasal. 1, 2, 3 ba? 2, 3, 4, 5 ba? Wala. Kasalang sila nagpakasal. Nga naman niingon ang Biblia, ayaw yung pagtipas-tisan only stick. One stick. Kaya kung mo tipas ka, niingon rin, ayaw kayo pagtipas-tisan usa kalakan. Usa lamang kalakan. Nga nung ipahinumduman ta, aron ikaw o ako, makahibalo ka kung sa'y imuhang buhaton, kung sa'y imong desisyon. Imin ba? Kinsa may taos kalibutan na niingon, nagmahaydaan. Kinsa man mga isuon, wala. Kasagaran ko, di kay kasagaran, 100% ang pagmahay na asluyo, wala naguna. Naagos ko lahi, kanang inyong desisyon, kanang atong desisyon, maumangani, niingon diri, o tanawar ko, tun ipag-ayo ang bukot mong buhaton. Ang imong buhaton tun ang pag-ayo. Ayaw pagdali-dali, pagtanaot sa imong silingan, ayaw pagpadali sa imong emosyon na makuna. Emosyon na doon bisa kung saon. Kung madala kas imong tawhanong emosyon, mawad-an kag silingan, mawad-an kag gini. Amigo-amiga anak. Kay malami man ang tao igsoon bisa kung saon pa. Muna ni ingon diri. Gikinahanglan makaigsoon sa Filipos Kapitulo 4 versikulo 8 ngadto sa 9. Kung nato sa ang atong mga hunahuna sa mga butang ngan ato sa langit. Mao na ming igsoon. Kay kung atong punon gyud ang atong hunahuna sa mga butang sa kalibutan, wa gyud ni igsoon bisa kung saon pa. Ang Biblia mga igsoon mao ni nagtukan nato aron ta magiyahan di as Ginoo. Usaon man nato usa may angan natong buhaton di maminaw tas mensahe sa Dios. Ingon diri sa Filipos na amoy Biblia diha mga igsoon. Filipos Kapitulo 4 versikulo 8 ngadto sa 9. Ingon diri sa katapusan mga igsoon ang inyong huna-una. Ang pangutana magud nini unsa may mga huna-una nga nga itong ipapuno. Muna i-question ko na. Ingon diri sa katapusan mga igsoon ang inyong mga huna-una sa mga butang maayo. Mao magani nga ang tao maguna-una dautan. Dili gyud ka mabulahan. Ang maayo nga huna-una maunay kahimutan sa Ginoo. Mao magani dinis katapusan panahon niingon ang Biblia sa katapusan mga igsoon ang inyong mga huna-una sa mga butang maayo. Pero diya sa tao nga nagbuhat og dautan, ang mga pangauna nila maayo na para nila. Kay kung naguna-una pa nagsagalang dautan, dili na sila bubuhat. Di ba? Galing sa ilang pagbuhat og dautan, sa ilang una-una, sa turapi ng sigitag pangmaritis. Sila may gaingon na, pero Diyos Biblia, sayo kinabisa kung saon.
Unsa ingon diri sa Biblia? Sa katapusan mga igsoon pun-a ang inyong una-una sa mga butang maayo. Wow. Sunod. Ingon ri ug angay daygon. Kung maayo ka daygon ka. Pero ug dautan sa nakoy mo dahi, pero parehara po nila buot. Amen pa. Parehara po nilang dautan. Siyempre mag-iay lang nagdahiganay. Muingon ra ma even gani sa kalihukas katilingbanon. Imuhag yung illustrate. Tapos ko na ko ng parehang buot sa. Tapos ko na ko ng parehang kinaiya nga maayo. Tapos ko na ko ng mga dili maayo kinaiya. Kisa man ay magkasinabot. Magkasinabot ba ang dautan o maayo? Dili. Magkasakol ba ang kahayag o kangiti? Dili. Mo mangani ang Dios iyang design nga dunay gabi, dunay adlaw. Kadili kin mahitabo nga ang gabi, musakol diya sa adlaw. Tanawa kung dunay eclipse. Di ba magproblema ang mga tao? Budakol-dakol dayon o kato kani atong ekso lusok kung sa pato kanang taklop sa kaldero iole ng among bulan. Wala kay gilamay na sa punawa at ladog-ladog ito may sumpulan kinsa na ang masingkit ladakol-dakol makalingaw na may isod ato mag-enjoy ato kinabuhi kani ato ba mga patas kay malos kasulatan mura kita na maulos sa gibuhat tinuot ba muna sulay mo nga mahimo mong Kristohanon na isod sa diha nga ikaw mag-Kristohanon kung mahubog ka na Kristohanon na ka yamulan ka pas mga hubog sa dalan nga nagtungli na lamang nakita na lamang ng dala o sa idala nila mingon ka nga inana dagoy ko sa unang inana ko siguro yung inana ka. Di ba hilasan ka? Sa diya nga na Kristohanon ka, nadili na ka mamalikas, magkadungugan na kag pamalikas. Mo ay Kristohanon, gusto ka na pamalikas. Di ba hilasan ka? Tinuod dili. Pero yun ang tinuora. Bisan magsulot pa kag schedule nimo kada adlaw. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, naa ka sa simbahan. Ayan, pagkapas ka 30 minataya manimulataan. Asa man ang imong paghagop at kausika. Amen ba? Makaingon pa mga kaiso, dito pa maning walay Ginoo, kay mo respeto pa mas mag-alagad sa Ginoo. Nindot pa ni mga kapulisan, nakugrang ko kay mo amin pa. Pastor ko amin ko magsulot tanay-tay. At lami kay Ginoo na iso din nagkumubalik, kay mahimo kong gulang. Pasti na lamang kong maiso. Magtalay-tay kayo bisa ko sa pa. Balik sa atong tema ng iso. At sa tumasam ni. Tanaw na ko dire. Sa katapusan mga igsoon pun ang inyong una-una sa mga butang nga maayo. Ditagaan matag pamaagis Ginoo nga dili ta maguna-una lagi dautan. Kay kung maguna-una ang dautan mag-isumi adyo ka. Pagkaalauna galagot mo kasi mong silingan, galagot ka ni sister ni brother. Marjo na kay kapalos na kunin. Galagot mo. Wala gibuhi-buhi man ka. Wala may lain mang hililot at katumang imong ikontrahan. Mga ayaw ito katabang. Mingo sister, brother, pagkamatyo naman ko ani. Ay, kay mo mang gikontra. Musa ko man na. Mayroon ba tayong mukha dyan? Amen ba? Mingo na lang. Bahalag, maulap ka ani. Para mabuhi lang yung ko. Eh, kayo yung ko ani buhi-buhi. Dili ko na nagbuhi-buhi. So, mula nga dihas Ginoo, kung sa may angan na itong buhaton, aron malipay na ito ang Ginoo, di ba buhatan maayo? Di ba man ang kilipay, wala man nag-ingon ang Biblia. Hala, pagbuhat magdaotan, anha, kay panalanginan duty mo. Wala man, nag-ingon man ang Biblia. Hala, pagbuhat maayo, katarong, pag kinabuhi ka mo, subala sa akong kabubuton o plano, kay panalanginan mo. Maunay gustos Ginoo may so. Kung naman ingaw lagi ko sa atong kinabuhi ba sa diha nga nisulod ko ani kalihukan sa katalingban ko lain-lain yung taras lain-lain kinaiya sa tao may igsoon ko mahimuot ng tamang kaigsunan nga naman diha tagi training pag-ayaw nga igsoon ato ni balikan pagbasa ingon rin sa katapusan mga igsoon pun ang inyong mga huna-huna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang nga matuod ligdong o tanaw ra gunang ligdong una ligdong matarong putli
nya putli dahil ta anak maigsoon putli mo pamilya atong iminatay ang atong pamilya nga buhi pa kita mga kaigsunan ng kadabalos kamatuoran murag hilasan ta kaniadto bitaw nga atong pinulungan inana kay mao naman hapit man gina nila maigsoon mo mga dagang kay mga Kristohanon di good kawala sa pinulungan nga gitawag na batasan pero ato na ginapaningkamutan hinahinayon ginatong nagkuha kay mao man ay muguba sa atong pagka-Kristohanon moingon man munay Kristohanon unya gibubuang raw itong ilang anak unya ang nakadumog silingan pag yung wala nagsimba unbeliever ba moingon pakaluoy po na sila anak isa may makaluoy sila o ang mga wala kabalos Ginoo ang mga tao ni ang Kristohanon nga wa gyud kabalo mao na nga kaigsunan ingon dire matahong ko halangdon ipakita tanawara gon tanawara sa bersikulo 5 bersikulo 9 tanawara pero nato ni ipakita sa buhat ang inyong nakatunan kung nakakatuon kas bala ang kasulatan ipakita sa buhat dili sa pinulungan di ba tanawara ipakita sa buhat ang inyong nakatunan nadawat, nadungog ug nakita diri kanako kinsa ilang sulti ini si Apostol Pablo ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo dili lagi ka uban sa kalinaw kun walay Ginoo kinsa may mag-uban nimo di ba si Satanas mayon ay busy dia mag-uban ako na palit lapag bitay dito kadaghan kay nakikog may igsoon bato pas akong amigo nga pulis karong mura na perting daghanang kaso sa hiko na igaida 2.20 na igaida lakaw sa 20 isa kadaghan naman naghiko nga ano ba bro kanag bro mami maisyon ako ra muguna siya si awan kay kauban mami diha sa eskwelahan kahapon anawa nag-istoryahan na Mexico nganong ginana ang sitwasyon sa tao wala man na sila kabalo sa mensahe sa Ginoo lakom sa tanan sa mga panahon karon nga nagkalisod na ang panginahanglan moingon man lamang ang papa o mama adili na makukabuhis ako mga anak misulod ka sa obligasyon huna-una ipakayo mao manggani nga huna-una ang matag desisyon nimo usa ka bubuhat amen ba mga batan-on even ang mga batan-on karon huna-unaan ninyo ang pag-una-una ayo Ginoo huna-una usa mo desisyon mao nga lisod mga kaigsunan ko walay Ginoo sa kinabuhi apan tugad bida glory nga naatay Ginoo ingon ang Kolosas kapitulo 3 bersikulo 2 na taga-era ko oras ninyo maigsoon kay taas niya nimo abot yan sa alas 5 ingon diri mga igsoon sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 2 tan-aw ragot huna-una ang mga butang langit nun ingon diri huna-una ang mga butang langit nun dili ang yutan-on unsa may mga butang dinis yutan mahanaw dili mahanaw ingon ang Mateo 24 bersikulo 35 mahanaw man ang langit o ang yuta apan ang akong mga pulong dili yun ni mahanaw mao magani makadungog kag istorya nga sakit murag mo kaingon jud kag iso usara ba toy diha huna-huna daway nako mama lain man to di imo ada yung diskursuhan mo iso muna nga masakit ang pulong kaysa dili pulong mga kaigsunan nga kana bito mo imong magani na uban kay magani ko subago kay makalagay pa ko gamay urag matapsingan ko pero kana pulong nga iso modulot magunas kasing-kasing modulot magunas imong una kunya labi nagwala kay Ginoo mubalos mo sa kag dili maayong mga pulong mao nga niingon ang Biblia giginahanglan atong una-una ang mga butang nga gikas sa langit ngomre una-una ang mga butang langit non dili ang yutan-on kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios wow bersikulo 4 ang matuon ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makakita usab kamo uban kaniya ug muambit sa iyang himaya ang pangutana manggod makaambit ba ang tao kung ang imong kinabuhi sukwahi sa pulong sa Ginoo makaambit pa ang tao kung ang imong kinabuhi sukwahi sa pulong sa Ginoo klaro magyukang dili kaambit si Jesus gani nag-antos magani siya kita pagha maigsuon nga grabe gitagaan ko ta kagawasan diha magod sa kagawasan diha gyud masinati
sa Ginoo kung kinsa ta atubangan niya. Kay mao manay pinaka-importante nga diyan agad ta kagawasan aron sa matag desisyon nato sakto ba gyud ang atong desisyon. At tanaw ra gud ang Hebrew kapitulo 12 bersikulo 1. Kumudingtan ta sa bersikulo 2 pero mo sugod ta sa bersikulo 1 ngadto sa 2. Tan-aw ra gud kung unsay makapugong sa atong pagpanalagad sa Ginoo nga angay natong isalikway. Ato ni klarohon unsa wala man ang pastor ingon diri busa kay gilibutan man kita ni ining dagkong pundok munang daghan ay mga pundok karon mangisuon. Grabe yun, makaingon yun ko kami. Daghan ra gyud ay mga tao mauwat sa mutuos dahil maigsoon pero sa lintunganay diha na po sila nagmahay. Muingon sila maigsoon. Mura ka tinuod, mura po dili. Mura ka, nay mura. Ingon rin. Busa kay gilibutan man kita ni ining dagkong mga pundok sa mga saksi. Makinsa na imong saksi. Unang saksi imong pamilya. Ikaduhang saksi imong silingan. Ikatulong saksi imuhang mga amigo. Ikatulong sunod nga saksi maigsoon komunidad. Kung ang naas imong palibot makasaksi nimo kinsa ka, di ba makabalo na sila nimo maigsoon. Minungdan diri kay gilibutan man kita ni ining dagkong pundok sa mga saksi isalikway ta ang tanan nga nakababa ang pangutana unsa may nakababa brother sister. Ato pa nang gibabagan diha troso ning tumba ta ko sa kabulig nga lubi maigsoon ning tumba batag hungay maigsoon aron mababagan nato. Ingon diri unsa ni mga baba isalikway ta ang tanan nga nakababa kanato ug ang sala. Unsa di ay ipasalikway sala kana naman maguna-una kag daotan sa imong isigataw sala man na. Sala na may sud kanang pagpanaway nimo sa kalihukan sa imong isigataw nga dili ka makagusto sala gyapon na may sud kanang makapangyupit ka sala gyapon na dako nang sala igsoon. Maunay makahatag nato kabugat. Ingon diri isa ulikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato. Ang buhawi nato na isang sala gyud. Unsay hinungdan nganong wala nagdugay si Adan o si Iba sa tanaman sa Eden kay nakasala. Di ba? Kung wala sila nakasala, hingilan kahakto sila. Maumangani diha sa panarbaho. Kung ikaw mahimo ka nga makagustuhan sa tag-iya sa kompanya, ang buhatag kung butang-butang ni mong sala, kanaan kung imong kauban. Muna iingon mga kaigsunan, grabe, sa ni tawanan, pagting pagkasip-sipa. Naguna-una ka na siya, nga madaot ka, kung sa may nahitabo kang Daniel, anong nahulog siya sa mga leyon. Di ba, nakimo o dakutan, pamaagi ang iyang kontra. O niya, hanay pagyod kaayo, kagipagpirmahan pagyod sa hari nga mao si Dario, kinsa may nalanganin. Ang katubang nahimo dautan kung si Daniel bang natinarong. Si Daniel mo inabulahan. Si Daniel pagkahuman ni ato mismo ang hari nga si Dario ning ilas Ginoo. Ang pangutana karon unsa may imong buhaton aron mahimo kang sama ni Daniel sa kinabuhi. Di ipakita nimo nga maayo imo ang Ginoo. Dili lamang sa imong kaugalingon pamilya, dili lamang sa sulod sa simbahan. Maumangani sa atong pagkakristohano, dili pwede magsige na tagmukmok sa simbahan, wali sa simbahan, pero dias kadaguan maulaw ta mo pakita kay mo ingon lagi. Dili magutawa matay labot ana nang partisan na pastor. Pero dunay problema apil nagyapon ta. Maupay maguna-unag mahay sa mga pangulo. Ano man? Wala ako tay dili mo nga makatabang aron masulbat ang problema sa katilimban. Dapat atong puta mo bubuhat puta nga ikahimuot sa Ginoo. Ingon rin isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato. Unsa may nakababag? Unang pangutana ang tubag ang sala. Ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daghanon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Sulay ko nung mga dagan. Kunya kung atang inyong karsunis, mag-karsunis po, kunya bangga ninyo gabrepra.
Dia sa track and field mga igsoon, kami kani ato, magligings lang yun mi. Magtaas na mapukok sa nina, magpukok man ang gimuhang kabutang diha, magligings ka, labaw pabina sa break. Pero pantay dagan ingat ko ang tika, pero sulay o dagan o magkasunis ka, niya magbutas pa magkakulog. Di ba? Gamay ang ilustrasyon sa kinabuhi mo eksyon nga, ato bang panaminan ba? Ang pangutana karon diya sa pagka-Kristohanon. Makatutok bagot ang Kristohanon kung dunay sala. Dili. Moingon magkayay. Uman. Pag una-una magkagdautan ang eksyon, apan niingon ang Biblia, kung nakasala ka, isugid nga to sa Dios. Kay kasaligan siya mo pa sa ilusay mo sala. Ang pangutana dili ka mo sugid. Hipokrito kita kay nakot na eksyon. Una sa atong kinabuhi sa pagpangalagat, i-enjoy atong kinabuhi sa pagpangalagat, atong taligdan yun ang sala. Ano ako? Dagaanon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalbutan. Dos, tanawa ako, itutok ta ang atong mga mata, ngadto kang Jesus. Nga naman ay Pastor Bili kumututok ni Jesus, kumututok kastaro maigsuon, makain mo rin ka, madiscourage sa iyo ka. Pero diha mututok kas pagkamayos Ginoo, sigurado gyud ka adunay kadaugan sa imong kinabuhi. Ingon ri, nga maoy, mga maoy sinugdanan sa atong pagtuo. Og tighingpit niini, wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus. Gisibog pa si Jesus, wala oy. Giingnan magani niya si Apostol Pedro yang maganing hingilan kay si Apostol Pedro naguna-una manggon nga ninglaban kuno hay siya ni Jesus. Giingnan man siya, pahawa dia Satanas. Ang ngalan ni Pedro si Satanas na hinoon. Kay nakita man ni Jesus nga si Apostol Pedro ning simpatiya kuno hay nimo. Pero niingon si Jesus, nakabalukos akong padulngan. Nga paingon lagi kus akong kamatayon kan humani ini banhawon ko. Mao nga sinukudi mo, nagduha-duha siya, ingon siya, magtutulong kung sa man pagkahimo nga pagpakatao pag-usap nga duwang naman ko. Giingnan sa ni Jesus, ikaw ba nukudi mo, bright ang taka. Inilamang takas imuhang nasyon, nga nung nag-inangutaan na ka man. Nga di lagi ka magpakatao pag-usap, kundi magpakatao ka diya sa kinabuhi nga Kristohanon mo, dili sa literal nga tao nga magpakatao ka pag-usap. Mao nga diha kinabuhi nga Kristohanon mga igsoon, daghan kaayo mga kasinatian sa atong kinabuhi nga malingaw ta ba. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo nga tanan nato nga mga pagkugi, tanan nato mga pagpaningkamot ato ra gyud ning itugyan sa Ginoo. Ingon ang Salmo 119 bersikulo 15. Dapat natong tun-an ang mga paghimangno sa Dios. Wow. Unang usahay, pahimangnoan kita ng igsoon. O sa diha sa pagpahinumdum sa Ginoo, diha kita magkat-on. Nagan ay mga tao nga moingon nga, Ginoo, kung adato ra bagyod ko, mampu gyud mula ka ko nimo. Ginoo, kung tagaan ko ang akong ipanganay mo, alaga ra ko nimo, magbantay kita na may igsoon. Dili lang ko sa duha, dagan ay mga tao na tingin anak ko prinsipyo, wa mo sa tay mahimo niya. Ingon diri may igsoon. Sa Salmo 119 ato ning basahon bersikulo 15. Ingon diri sa bersikulo 15. Gitun-an ko ang imuhang pahimangno. Namalandong ako sa imuhang pagtulunan. Mao man gani dapat tun-i kanunay ang mga pahimangno sa Dios. Kung sa may mga pahimangno sa Dios, butangan kag problema, butangan kag balatian, butangan kag mga baba, aron ka dili makatuman o padayon sa paglakaw diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao nga si Salmista David ingon siya, gitun-an ko ang imuhang mga paghimangno. Kanang mga paghimangno maigsoon, kanunay magutang ni pahimangno ang Dios Biblia. Sa ako na last time maigsoon, katong iyang ugangan o ang iyang pinalay. Ako sa tingin diha sa malang kasulatan. Ako yung diha ada po panahon nga while nag last time abot this pulibidik sila yung luha. Kung naaroy dako panim ang iyo sa kung naay dako kay emergency man. Nya wala pa ko listo. Wala ko helmet ang usa, buhay ako ang last day. Wala ko plaka ang iyo. Pero dahil ako kay ako yung pahunong ang motor nga mo, hindi ko sulay nga naiamo ang atuon nga emergency.
o dapon ni, kung sa'yo mahita ko kung dito, kaya anak ko ako, hinumdumi, emergency na kayo ni, mahalo ko naman. Emergency ko na. Kunya mamatay, kung mamatay na kamu ato, ang kunya, kamu hinudang, balik ang timo dire. Depende na ang isu sa rason. Kamu man, emergency man. Kana mga pulis na kabalo sa balaod. Mao nga daghang mga pulis sa mga kaigsunan nung ako'y nakakataon sa palaod sa Ginoo. Dili lang sa palaod sa panggobyerno. Mao nga si Salmista David maingsun diri, tun-an ko ang imuhang mga pahimangno na malandong ako sa imong mga pagtulunan. Bumagani nga kung tun-an nato ang mga pahimangnos Ginoo. Wow, ma-enjoy ko kas imong pagpangalaga. Ma-enjoy ka maigsunan naman, di mo ka mo kagat sa mga isyo o mga kanang dili maayo nga moabot nimo, ayaw tagda na maigsuon. Tagda ang maayo, di ba, panalanginan kasi Ginoo atong palakpakan ang Ginoo maigsuon. Ikaw may panangilingan, dili man sila maigsuon, magproblema naman na sila. Moingon man na maigsuon, ora magwala man ni matarong ni mga tawhanan ni. Di ba? Ano matarong man tang namatay Ginoo. Ingon diri maigsuon. Na Ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 15. Ang sa giingong diri mga kaigsunan sa kapitulo bersikulo 15. Ato ning basahon sa bersikulo 15. Wala kami magpasigarbo. Niingon si Salmista, ingon si Apostol Pedro ni Pablo nini. Ingon si Apostol Pablo, ingon siya, wala kami magpasigarbo sa buhaton nga nabuhat sa uban. Lapas sa utlanan. Nga gilatid sa Dios alang kanamo, naglaom hinuon kami nga mutubo unta ang inyong pagtuo ug mulambok ang among pagbuhat uban kaninyo. Si Apostol Pablo wala man siya magpasigarbo, ingon siya kundi naghinaot siya nga unta ang matag usa na iyang mawalihan mutubo diha sa pagpangalaga ug pagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Ang problema mga igsoon kung dili ta mo toko. Last na mga bersikulo sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. Dili nato uyunan ang mga huna-una sa mga kalibutanon nga huna-una. Tan-aw ra to na. Di pa hinumduman tas Ginoo ayaw nag-uyunin ang kalibutanon huna-una. Kaya ang mga huna-una sa kalibutanon nga igsoon modal na gyud nagkapakiyasan nato. Ingon diri naguluhan kini mga kaigsunan sa Roma kapitulo 12. Uspon ako diri sugod kus ono ningon diri ang pag-alagad sa Dios. Ang pangutana, sister brother, daghan mo miingon nga mangalagad ako kus Ginoo ani. Mahimo dagoy kong bunagi. Hangtod karon maigsuon ko apa gyud magpatimbang. Doon na po'y miingon maigsuon pastor. Kini akong problema, makalingkawas ko ani. Usig pa gyud ko. Akong ginguna-una maigsuon ipahiyom lang ko niya. Karena siya nga rason, imo nang giniktahan ang Ginoo. Sa tupa, dili ka makalingkaw sa imong problema, dili ka masimpa. Nga ang pagsimpa sa Ginoo, ang Ginoo. Ayaw siya amin, ikaw dapat may iputang sa imo. Kaya kung ang hatagan mo siya na siya ang amin, may imong bangka, sinunsyun ka ng tagaan kagsakanan mahimo kang pastor. Usan ako kami gumexon ingon siya maunay rason nga na ako'y motor magpagamit kong mahimo kong pastor. Ako sa giina ko bro, hindi ko ako din ako ni mention. Ako sa giina bro, hinumdumin na kay pamilya. Unaha pagsitol ang imong pamilya, usa ang ubang pamilya. Ako nabalitaan, wag siya kahuman. Balik si Sundana. Ako amigo siya, ana sa iyang giduola, ingon siya pastor. Nabalaan gid nako. Ngano man iusog na ang tunada. Imbis niya plano nga nindot kay pagkaragkan at tagaan ay obligation. Tagaan ay obligation. Incompletion. Ikaw kung ako nga mangandoy kag obligasyon na dili ka bubuton sa Ginoo, balik ko ka sa akin. Apan ko ang plano sa Ginoo para nimo di gyud mahitabo nga bubakaw ka.
Nganunan ang Ginoo mo pahilom na imo dili si tao. Dili usa ka organisasyon, dili usa ka grupo, dili usa ka sikta, dili title sa simbahan, kundi ang Ginoo mo pahimutan imo. Ang tao igsoon dinis kalibutan, daghang mga pangandoy nga angay niyang kaputon aron siya mailado sa kapilingban, aron siya musikat sa kapilingban. Apan kung dili nakabubuton sa Ginoo, dili jud ka mulapos. Initak na og dapit sa kamutuhon nga iyang hatag ara kita sa mga pagpanindot atong awiton nag-uluhan kay buti-buti mo sa Ginoo. Manghinaot ko mga kaigsuonan atong pamalandungan nga maayo kanunay ang Ginoo. Wala tilain nga ikabalo sa Dios ang iya yung pagkamaayo. Bisa kung saan pa'y ato ang buhaton sa kalibutan. Ang atong buhaton mga kaigsuonan, bisa kung saan pa'y atong buhaton, ang importante malipay ang Ginoo nato. Maura na iyang ipangayo nato igsuon. Wala siya mangayo mga butang. Wala siya mangandoy nga ikaw mahimo kang sikat sa katilingban kundi ang iyang ipangandoy nga ikaw kubag babagko ato pangas Ginoo. Ara kita sa mga pagpanindog igsuon. Kay buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kung magmahal. Yes, Lord. Ang iyong kawan ay mapagwalang hanggan. Kay buti-buti mo Panginoon, ay buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ang laging tapat kong magmahal, ang iyong kaawaan ay mapagwalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita. Yes, Lord. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Hallelujah. Dalaygon ka o Diyos, dalaygon ka o God. Hallelujah. Mag-iusap kita mga pag-ampo mga iso. Labi kang hanan ng pahigugmaon ka nga Diyos Ama. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw ang amping sa among mga kinabuhi. Imo kami gihatagan kanunay o kadaugan matag adlaw. Imo kami gihatagan og pinasay nga wala masinati sa ubang katawhan nga wala maghinadlokon nga kanimo. Salamat o Dios ninimaw nga napit. Amo kang gituboy, amo kang gibayaw kanunay. Amo kang gipasigar po o Dios sa tibok kalibutan. Kay ikaw makahimo sa bisan kung sa nimong gusto para sa mga katawhan.
Salamat o Dios panalanginin ang tanan nining mao nga dapit. Sa mga kaigsunan nga wala karon ka fellowship nining mao nga na og nining adlaw karon. Ya ikaw magapadala padagat og mga mensahe sa matag usa nila ka mga pamilya. Nga wala gyud kami arang mahimo sa among kaugalingon. Tanan namong mga paningkamot, tanan namong mga pagkuhi o Dios kun dili nimo kini panalanginan. Wa gyud kami arang mahimo. Salamat o Dios nining matahong nga kamutuhon karon. Amo kang ituboy, amo kang ibayaw, Lord. Amo kang ipadako sa tibok namong kinabuhi. Bisan pa man sa tanang mga kabataan, mga kabatan-unan, Lord, ngadto na gyud si pinaghamtong, Lord. Amo kang ibayaw, amo kang ipataas kanunay. Nga bisan unsang mga kalasyon nga moabot kanamo, mga pagsulay, mga problema, mga kawalan-on, apan padayon ka o Dios nagpakamaayo kanunay kanamo. Nagsupply ka sa tanan namong mga panginahanglan. Nag-provide ka sa matag adlaw namong mga panginahanglan. Salamat o Dios ini mga tagnaan. Among ibayaw ang among mga kamot at aron sa pagsaludar na anak kanimo. Aron sa pag-ilang nawa kami arang mahimo sa among kaugalingon kung wala ikaw kanako. Salamat o Dios ini tagna og dapit sa sayong kamutuhon. Kaduganan kay mayaan nganha lang gyud kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak o personal na mga manluluwas. Ako ihagim si Brother Henel sa pag-ampo ng Exor. Hallelujah, pagbuta, labing pala sinimbahan ka nga Diyos. Yes, Lord. Lord, salamat ng oras sa sayo sa pangagtuhon. Ikaw ang Amen. Diyos, nga labing gamahanan sa tanan, at tapos ka ng simbahan na lagaran sa aming kinabuhi. Yes, Lord. Salamat, Ginoo, bisan sa mga pulong, Lord. Salamat kayo, God, lahat at kini ka na mo kaligon. Amen. Sa mga pag-alaga, di at tanin mo amahan. Tuloy ang sa Ginoo, nga makalawutay kami, God, Yes, Lord. sa pagpangalaga, di at tanin mo amahan. Talagang ka nga Diyos, Yes, Lord. ang mga unang nagkasing-kasing, o proteksyon, o God, nga gikan kanimo sa matag usa Ginoo nga Amen. at pamilya, o God, ikaw magapanalangin sa matag usa, o God. Yes, Lord. Talagang ka nga Diyos, o iblis ang tanang mga katao, o Diyos. Kaya ikaw ang Amen. Diyos, o bitagya sa mga kinabuhi, o gusto. Yes, Lord. Kuwami, mahimo amang, kung wala ka nga Diyos, kung may nagatiman. Salamat sa imong Amen. ima, nga way paglubad amahan. Yes, Nga way Lord. pagbubas, ang pagkatiman. Ano mo, Lord. Thank you, Jesus. Pagkino, pasalamatan kasi doon ka. Sa gawang sa ngalan ng Jesus. Amen. Amen. Akong ibalik sa nagdala.